Pag-ampo alang sa kaluwasan. Kung ikaw mutuo sa gahom sa pag-ampo, kini nga pag-ampo para kanino. Kung isya usab kini sa uban nga nanginahanglan ni among langit mo amahan, amo kang gipasalamatan sa imong pagpadala sa imong bugtong anak. Nga aron kami nga nagtuo sa imong bugtong anak, makabaton ug kinabuhing walay katapusan. Salamat sa gihimo sa imong bugtong anak nga diin nag-antos ug namatay para sa among mga sala ug para kanamo nga aron kami makabaton ug kaluwasan. Ako nag-ampo alang sa matag usa, labi na sa mga naglantaw niini karon nga ikaw naghatag ug paglaom sa matag usa, labi na kanila nga wala makadawat sa imong kaluwasan. Ako nag-ampo nga sila makadawat niini pinaagi sa pagtuo sa imong bugtong anak. Ako nag-ampo nga ikaw magahimo og sitwasyon nga diin sila makahibalag kanimo nga aron sila makabaton og pagtuo diha kanimo. Ako nag-ampo sa kaluwasan alang sa tanan. Kaluwasan sa matag amahan, kaluwasan sa matag inahan, kaluwasan sa matag anak, ug kaluwasan sa matag individual. Ako nag-ampo sa kaluwasan sa among mga higala, sa among mga kaila, sa among mga parinti, sa among mga minahal sa kinabuhi nga wala pa makabaton og kaluwasan. Kaluwasan sa mga sitwasyon nga anaa sa kalisod, kaluwasan sa kapobrehon, kaluwasan sa mga sakit ug balatian, kaluwasan gikan sa mga gapos, kaluwasan sa mga pag-antos nga diin naghatag kaniya og problema, naghatag kaniya og pagkawalay paglaom, naghatag kaniya og pagkawalay kalipay, naghatag kaniya og kasub-anan, naghatag kaniya og mga pag-antos, naghatag kaniya og balatian. Kaluwasan niining tanan. Ug labaw sa tanan, kaluwasan sa kalag sa matag usa. Salamat ni ikaw amahan, naghatag niini nga libre ngadto sa tanan, nga ang mudawat ug mutuo sa imong bugtong anak makabaton niini nga kaluwasan, makabaton sa kagawasan sa kinabuhi, kagawasan nga diha lamang makaplagan kanimo. Ang tanan nga naglantaw niini nga adunay pagtuo makadawat gayud sa kaluwasan diha pinaagi sa pagtuo sa imong bugtong anak nga mao si Yeshua. Sa kini akong giampo ug gipangayo diha kanimo, among langit mong amahan. Salamat ni ikaw nagatubag diha sa imong trono tungod kay ikaw nagdungog sa among mga pag-ampo diha kanimo. Kini among giampo ug gipangayo diha sa imong gamhanan nga ngalan, among Ginoo, among manluluwas, Yeshua Messiah. Amen.